gikan sa Magkikay, Mandawi City. Nagsipya sa gikuskon nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network. DYKC. Ang inyong Radio Ronda. Live to the world. Pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC sa 95, ang inyong Radio Ronda. Sa mga produktong petro. Niya naroon sa atong linya pa dyan, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Mayor Chan, good morning. Welcome sa programang Karambula. Good morning, Sir Bob, and good morning, Sir John. Good morning, Mayor Chan. Good morning, sa listener. Mayor, murag malipay ang nga itong mga kaigsunan nga labi na akatong nagdaginot in tao split kay ni pahibaw man ka nga doon na kay programang libreng sakay din na imo ni kaugalingon nga version ng libreng sakay alang ra nis mga upunganon, Mayor Chan, no? Yes, Sir Bob. Kaning libreng sakay para sa mga upunganon. Ato aning gihimugna para kaning atong pag-purchase aning atong mga buses para gitawon nis mga pobre nga dili maka gasto sa ilahang titihan o labi na taas kay titihan. Ikaduha, kanang mga taas kay linya, Sir Bob, na maluoy tas mga senior citizen, labi na mga bata na tungod sa kataas sa kalinya paabot sa sakyanan, mo ni mo rescue, mo ni sila mukuha. I see. So, wag yun, sa to kani nag-mention ka mga senior citizens. So kini mo paghatag yung programang libreng sakay, Mayor Chan, wa ba kay i-assign aning dedicated para sa mga senior citizens o mga PWD? Natay wala na, Sir Bob, natay what anak kay not all senior citizens nga makasaka sa atong mga buses, natay kining atong approve budget niya pohon nga mo pa may pag-approve sa atong budget last week, Saturday. So usa ni sa atong nulatay sakyanan nga friendly for the PWD and the senior citizen. I see. So imong giingon nga doon na mga bus nakapamalit na mo mga buses din ha, Mayor? Yes, during my first term, Sir Bob. I see. Palit na to na tungod na sa kana bitong peak hours, Sir Bob, nga taas ang linya. Nadugay makabalik ang mga sakyanan, mga na para biyahe sa ilang barangay. So, anas merkado, may tabo nga doon ay mga 200 ka tao, magkinya, taas kaayo, 200. So, maabtan na lang, murag hapon pa sila, maabtan nila gabi, gutman na lang, tungod kay walay sakyanan. So, that's the purpose, Sir Bob, na ato ninggi purchase para ni anang mga mata. Ilan ni ka units, Mayor Chan? Doon na tayo unong kabuk, pito na kabuk sila, Sir Bob. Imo na gyud ni gipangandaman sa una, no? So hait kaya ang imong vision, ang imong paglantaw ba naguna? Yeah. I see. Wala itong kita lang, Sir Bob. So dindot no nyo, kanini ang maong mga buses anara ni sud sa Lapu-Lapu City. Lapu-Lapu, Sir Bob. Hindi Lapu-Lapu lang yan. Sa baryo sa mga Lapu-Lapu ang inabiyahe. I see. Wa kay kuan, wa kay plano sad nga in town nga to mga kanang gusto nga mo biyahe outside Lapu-Lapu like Mandawi or Cebu City. Wa pa kay plano na. Wala pagkakaroon, Sir Bob. Hopefully we can add more. Makakuha na to kay ang pito murag kulangon pa kinigid siya, Sir Bob, sa pagbiyahe sa ubang mga barangay. I see. Awag na to malukop ang tibok barangay. So dako man ang inyong kanang annual budget mga 3 billion man ni Mayor. Wa ni na-appeal kining pag-purchase of additional nga mga bus units? Wala ni, Sir Bob. Ang ato is more on equipments, mga heavy equipments tungod sa problema na to sa atong syudad, no? More on truck and heavy equipments to rehabilitate, no? Those who are affected during the time of that Typhoon Odette, Sir Bob. So usa ni sa atong matang dunay makita na to nga dunay mga lugar nga mga bahon kay Sir Bob, and then naka-stack up, no? Naka-clog up sa Sir Bob. So kailangan tag mga backhoe, kailangan tag mga dump trucks para dili na no need na nga magsige tagtawag og mga kontraktor nga mo
murenta ana ba, so mas mayong naiato sir Bob kay makalihok dayon ta. I see. Wa ka na paong ari ta sa lain nga punto partner dyan, kining sugbuak. Wa ka na paong sa pahayag o katong pamahayag ni Governor Gwen Garcia nga babagan gyud niya kining tinguha ining sugbuak o kining pag plano ninyo dinha nga mahimo mong lahi nga probinsya, Mactan province. Actually, Sir Bob, as I said, this is not our priority, no. Dili ni priority na to karon. Ang atong priority is to bounce back our economy for tourism, Sir Bob, no. Wala ni. Let's just to clarify, dili this statement wala ni nagagikan gid nako, dili nagagikan nako kundi it's us passing lang ni Sir Bob is a question from one of the reporter na ako lang pong itubag. And that's the dream of Secretary Adi Sitoy, which we will also reconsider atong tun-an siguro Sir Bob if it is advantage or disadvantage to the part of the city of Lapu-Lapu. So again, this is not our priority. Our priority is very clear. Ato na nang i-clarify Sir Bob. Our priority is to bounce back kung saan na to pagbalik nga mabuhi na to, matagaan na to o panginabuyan ng mga tao nga gikan sa kalisod sa COVID o sa audit na kitang-kita na to katuig kapin nga nag-antos ang siyudad sa Lapu-Lapu. Daghan kayong mga government nga mga buildings and multi-purpose buildings na we need to prepare, no. As kabalo kita Sir Bob na dugay sa tang watay budget for the 2022 annual budget para maprobahi sa mga niaging konsero. So baguhay lang na aprobahan. So we will focus on that Sir Bob, no. Unsaon na to. And a lot of problems are facing right now, like the baha, like drainage, ibiyaan po nga wa pa matabuni ang mga drainage karon nga naagyapon abli lang yapon, gipasagdan lang. Mo na ato ang angay natong tutukan Sir Bob, and then how we can solve the traffic problem of the city. So mo na siya, no, nag-focus ta karon sa kining gitawag na to LELEC Sir Bob, kining ato ang Skyway nga atong itukan sa nga as soon as possible nga ma-implement, which nahuman na ta og pinirmahay sa proponent, and ang ato na lang is the alignment and some necessary documents nga di kuha sa maong proponent, no? And to acquire some of the properties nga which bayran sa proponent, ang property nga ilang mabayran ma-under na sa city of Lapu-Lapu. I see. So, Sir Bob, no? Daghang mga ekonomista nga nakakita sa katong tinguha og unsay objective kung pananglit mahimo nga separate province ang Mactan. Dili kuno do namin hinabi nga pila ka mga ekonomista, Mayor Chan, dili imposible sayon nga mamahimong Little Singapore kanang base ipagdugan naman yung plano ni aning Adi Sitoy nga himuon nga Little Singapore ang Mactan. Una, ang mga infra, mga hotels, mga resorts, kunya mo qualify gyud ang Mactan o Mactan Island gumikan kay nanamoy sufficient na nga kung mag-iskot ang income, mo qualify, population mo qualify, area mo qualify gihapon, no? Yeah. I see. That's true, Sir Bob. Gi-envision ni nga parte gyud nindutag gyud kun ani Mayor kung ma-realize ni kining maong plano. Unya amo sa gi-confirm dunay usa ka board member nga among gi-interview si board member Glenn Soco, yang gi-confirm nga as of now wa may nakuhang kayuhan gikas probinsya. Karon kay separate naman mo, Lone District naman mo, di ba? Yes, Sir Bob. Mas dunay nakuha nga monetary considerations ang provincial government gikan sa Lapu-Lapu City. Yes, Sir Bob. I see. Pwede dyan, doon na ipangutangan pa dyan. Kay ba may nagdali kami yun? Mayor Chan, mugo na rin siya Mayor Chan. Kumusta man ang evaluation sa mga sa human resources na sa Lapu-Lapu kay sa ubang syudad gud na yung mga traffic enforcer, manigirilyo na pres karsada, barog-barog lang. Napoy uban nga government agencies nga as if doing something, pero text di ay. Kumusta man diha ang sitwasyon, Mayor Chan? Sir Jan, which mo na natong layo pa no month ago pa na sa Sir Jan, ato nang evaluate ang ato ang mga workers, no, especially those who are permanent and kining gitawag na to co-terminus, Sir Jan. Katong mga we call every department heads na to evaluate sa ilang mga workers wa bas may problema. There are some naghangyot na dili lang gamay, dili lang some, but a lot of workers na they are not
working yun na dedicated workers gid sila sa ilang departamento. So nili ang uban magsibat-sibat igo lang mo panso nya kalit lang mawagtang para kanilipot ana ba. So mo na uban nangatangtang ang uban gi-reassign na to. Mo na ato ang na may uban gyud nga tapulan gid kaayo na trabaho. I see. Thank you. Naagyoy kuan ha kanang addendum lang ana Mayor Chan. Naagyoy makita sakto na kanang partner diyan nakakita ko din na nga naay mga traffic ambot I don't know kuwang siguro sila orientation seminar nga bawal man ni bisan kinsa nga manigarilyo in any public places kay do na may balaod ana. Pero nakoy makita bitaw mga traffic enforcers dili kay duha tulo lang kay gayon nga nakakita ko nga ana slash daplin unya samtang magmaan sa traffic magsige magpanigarilyo. Di na siya pwede Sir Bob. Mao lagi. Bawal. Lain kay tanawon Mayor no? Yeah. Makahimo mo gutag comparison nakakita ko ngadto sa mga traffic enforcers sa kuan ba Olongapo City. Kay sila will discipline kay ba unya lisod kayo tanan lapo-lapo nga ka-progresibo aning syudad niya. Sa no sam ni makaingon ta ba kuha makanig seminar ning inyong mga kuan. Anyway, Mayor, congratulations kay ikay gipili ni Attorney Go nga tagaan og mga scholars ang mga taga Lapu-Lapu sa University of Cebu. Gyud sam to nimo Mayor. Actually, dugay nagsaad na po si nanasay na initial nga nahatag si Attorney Go sa dana na to Sir Bob na mga scholars no from Lapu-Lapu. Gustoon niya Sir Bob gusto siya mutabang those especially those who are deserving students no. Labi na kung less fortunate nga nag-aim yun nga maka-college sila Sir Bob. So yan ang gihatag na to. Nagkastorya na niya sa una in my first term. Mao na ignalan ko mayor kana kay deserving ka atong yung tabangan. So karong tuig iya pag dungagan kining bag-o ni mga term dungagan pag gid niya. We're very thankful to Attorney Go Sir Bob na at least nakastorya sila ni Kong Cindy nga mao na wala yang plano. So I hope na iyang ipustro ang iyang project set for Lapu-Lapu City. Nindot ra ba kay kani mga scholars para dis mga major courses mga nursing, sus gilngiga, engineering, gilngiga ni mga mahal man ning mga kurso Mayor. Yeah. Mayor, ato lang niya magmura og magmarites lang mi gamay diri partner diyan ha. Magmarites mi gamay kay sa man katong naunsa may taon yang project din na katong iyang eskwelahan mudayon pa ba siya tukod ato Mayor? Manay atong gi-Sir Bob kay after ato wala na magiwan na gibukan para nang lukot naman si Attorney Go. Si Attorney Go atong hitabo Sir Bob no. And after the 2019 election nagkaistorya man ni Sir Bob first time to namon para gimamat no sa kailan ako gani nga sa dispensa nga sorry kayo mayor wa ko kaila kitimo mo di ba na. So ang lang is man ako sa gatubang kay gusto man sa makig-audience nako on sa gid iyang plano para sa eskwelahan no mao lagi na nga base sa datos na daghang mga nagalapo-lapo nga eskwela sa UCLM so dili siya gusto nga magpanglabang pa mga bata gusto niyang ipaduol niya ang maong eskwelahan sa Bob no. Kanindot no kanindot ang ato lang is siguro mo nagiingon Sir Bob na mangita sa lugar Sir Bob. Muna itong gitun-an pa kayo kay what's the most important Sir Bob is the planning no of the city no the urban planning of the city. Asa na to ibutang nga malocate na to ang atong eskwelahan na dili siya maka-cause of traffic problems ato ang syudad. So usa na sa itong gitun-an Sir Bob. And I know that Attorney Go has a lot of properties in Lapu-Lapu City, Sir Bob. Daghang kay mga properties rin nga pwede pa ginatong mabutangan ba. So, usa na, ato kinang welcome, Sir Bob, wala problema. We are a business-friendly city under this administration. So, ang ato lang na makasit down tagbalik ni Attorney Go, Sir Bob, and sa iyang panog yun, iyabang ipustro. Kay mamagito yung gingo, Sir Bob, na mayor, usa ko mo biyaan ng kalibutan na at least makabilin ko nga doon ako'y natukod ng eskwelahan din sa Lapu-Lapu City. Legacy. Okay, dako na biya nag-edad. 88 na masaguna sa Attorney Go. By the way, although part gap ni sa among ipangutanan ni mo yun, narani mo, mutubag ka o dili ka mutubag, kanang, unsa mo gitinuod, hinungdan nga nga, wa naman nagipatiwas o pahimo o pahimo og eskwelahan ang kanang
Yusi Lapu-Lapu ni Atty. Go diha, Mayor. Sa mga kinungdan, nganong wa na man giundang man na niya, wa man na tiwasa. Murag lisod na Sir Bob. Murag Di lang ka musulti. Uli ka na lang ka, kay humanarabag. nasa gisulti na ko Sir Bob, pero di lang naman siya. Ay na lang, Mayor, mawitang. Di, may mamugos ni mo. Presumption lang mo nga exhibit. Oh. Mayor, Si Atty. Go na lang ito sana. Mayor Chan, imong parting statement sa mga upunganon. Salamat kayo no sa gayon nga mong gihatag na mo. Sir Bob, ito lang pa ibaw Sir Bob na ang public cemetery which kabalog kita na wala na kalubngan ang atong mga kaigsuonan labi na din sa Roman Katoliko. Those who are non-Catholic Sir Bob, mga problema na mo no pagpalubong diri sa mulabang mingat to sa Cordoba aron panghangyo lang ya puno sa Regila. So ang ato Sir Bob ato ginang nalantawan no nga luoy kayo ang mga pobre nga mamatay kay mapugos sa nagpalubong atos pribado at then ang matag lubnganan mo gastos lang nga more or less mga 100,000 pesos asa man sila kwarta na Sir Bob. So mo na nga ato ginang kanang ato ang public cemetery sa Gunob Sir Bob ato nang tan-aw kay those who are na kuana na ni due na sila atong gi-transfer og usa ka chamber and then nagimot og usa ka area nga atong gibuhatan og mga nitso. So doon natay on our phase 1 Sir Bob doon natay manghimo nga mga 711 ka nitso no which karon as of Saturday doon na rin nahuman nga mga 540 ka buok. Oh, libre sa ni Mayor. Libre ni. Libre. Para ni sa mga kisa may mo qualify yan kay nangutanas pa rin dyan. Those are qualified, those are from Lapu-Lapu City. You are a resident of Lapu-Lapu City. Pero pobre. Pobre po. But even though di ka pobre Sir Bob, siguro for me, wala man siya magpalubong po dato for Bob. Diba? So, Iga ni Mayor, ang kanang mga kuan kanang mga kayuhan ultimo ang mga patay tagaan ninyo kuan ha. Tagaan ninyo kay gayunan nga libreng lubra nitso. Binteryo. Libreng lungon, libreng lubhanan. Gilngiga. So mo na ikaw ay sa pagdadali. Ayaw. Parizan mo tagal Lapu-Lapu. Ato na i-delay. That's for everybody. That's for everybody. You're Catholic or non-Catholic, pwede na ka. No? And we have bigger Sir Bob na gusto ka na ngayayahay o gamay. Nandito o labas ang hangin ang imong mahanggap. Doon na tayo buhaton nga na tayo gibuhat karon ongoing nga to sa Islas Ulango. And we are targeting mga 100 siguro mga 10 hectares Sir Bob na sa public cemetery. Iga no 10 hectares ha? Yeah. Sa public cemetery na siya Mayor. Public cemetery Sir Bob. Di ang atong gi-cater Sir Bob gikan sa buhi ngadto na padung sa patay no. Buhi ka pa o hospital ka, we will take care of you. You are free if you are indigent and we can help you if you're indigent. No? Maura gina Sir Bob, nanay atong ikapasigar mo sa atong mga kaigsunan nga naata. Nagtabang kanila, di sila angay mabalaka o mahadlok na magpa-hospital kay na under this administration, libre na ang ato ang pagpatambal. So na we expanded our Lapu-Lapu City Hospital. We upgraded our hospitals. So, and I hope as soon as mahumani siya Sir Bob. So kaniniya mag-agad ni ug usay available funds kay kini inyong kaning imo mga programa diha Mayor halos ihatag tanang libre sa ato mga kaigsunan so ari ni daogo niya nabay available funds. Actually Sir Bob, but as long it can be Sir Bob no under kining atong mga programa masuod lang nato sa gobyerno no wa ginay problema kay there are some projects Sir Bob that is not applicable from the funds of the government no prehang bayanihan Sir Bob na karsada para sa mga pobre no like yesterday I inspected 11 association o 11 urban force na doon na sila agyana Sir Bob na reporting lubak-lubaka. Dako kay ni it's about 1.6 kilometers. Kunya ang gilapdon ani Sir Bob na sa mga size 8 metros ang gilapdon no. Ni gasto ni sa almost 2 million Sir Bob. And we cannot use the funds of the government. So what
what we did, no, as a mayor, mo gini atong trademark, Sir Bob, ang ato ang bayanihan. So atong gihimo na itawag na to ang tanang asosasyon, mga presidente, mga officers na magkinabangay ka. No, magkinabangay ka, mangita ko, graba, bus, simento, pagita mo sa pagkaon, pagmasa, pag-labor sa mga tao, kinabangay ang mga tao, mga trabaho nga, gibira. So thanks God, no, yesterday siguro, hopefully by next Sunday, mahuma na nila ang tibuok 1.6 kilometers na kalsada, Sir Bob. It's cemented, no, concrete na road. Asa ni dapit, Mayor? Dapit ni siya sa concert. Luyo ni siya sa Grand Mall. Kilid ni siya sa Pacific Villas. No. Kilid ni siya sa Miles Magallanes. Via Magallanes. Sa Patua, Mayor. Patua. Sa Giga, no? Patua. Patua, yes. Sakto ka. Giga, no? Patua ilan ni Madam Gabuya. Yes. Sakto ka. Unsi ni kasosasyon na adya. Dyan. Giga, no? Kananay kapilya da sa tumoy na dikiri. Yes. Unsi ni kabog. Unsi po ka kapilya. Kaya unsi man kasosasyon. Unsi man kasosasyon, di unsi ka kapilya. Naadi ang mga parinti po nako. Nadia, nindot kayo sa Sir Jan. Ako Sa makasurot Patua. na ito. Di na ka murag sungkaan nilang agyanan. Di na lupak-lupak. Una ko ipayag dito, Mayor. Murag runway na, Sir Jan. Naadi ka ko Giga, payag. no? Nakanto ka? Na ko ipayag dito. Kayo magsuwas. Wala kami dito. Sa Patua. Wala magkamasunod dito. Wadi ka magpasalamat na kung magsiling ko imo yan. Salamat, Mayor. Ipadaka na imo kasada, pasalamat ni Mayor. Apil de ka. Grabe ka na. Libaw ka na rito. Naghilom-hilom raman ni Mayor. Nagilom-ilom naman. Silingan sa Villas Magallanes. Grabe, ano? Silingan sa village. Village. Oh. Ang nakuha ito, ang kura, sing simintora. Oh. Asa ka nagpuyo? Nasa village. Nasa subdivision Killids. Village. Manambo ko ari na sa kuan sa mga dato ra ko manambo. Ora magaka sa Santa Lucia, Alibing. Ito sa Maria Luisa Village. Karon na siya sa kuan. Villas. Villa Magallanes Magallanes. Village. Killids. Oh. Nasa Killids, Mayor. Oh. Nasa Killids. Mayor, nakuha, nagtrabaho, biliban ako. Glabad kayo sa uang ka ng pagbuhat o gingon ada, Mayor, kay daghan mo yung maupos kay ang ilang mga properties magian man, no? Giunsam na ni mo, Mayor? Well, Existing ko siya, kuan. Hangyo lang yun, Sir Oh. Bob. No? Di, daghan yung maupos na. This is not kuan mag Sir Bob. No? Ang ato, Sir Bob, siguro kay ikalipay po na nila nga manindot lang agyanan niya, ikalipay po na nila, Sir Bob, na madapli na po sa agyanan ng ilang mga yuta. Ang ginana ikaw. So, tabang-tabang na, Sir Bob, ang ato ang pagpasabot lang yun, no? Amot, murag malumoy man po ang kasing-kasing sa katawan ng po nato, Sir Bob, kay kita po nila ang atong paningkamot, mga matinud-anon ta para sa kayuhan sa mga tao ba. So, kita, Sir Bob, mo na ingon ba nga, ano lang gud ka, nindot ni nga ligasiya nga imong ibilin nga para sa mga tao dito, malimot ang mga tao kanimo nga imong gigitagaan o gagyanan. Dili na ito ilaok, Sir Bob. Hindi na ito ni Bitaw. Madami yung kamatay na ito. Bitaw, tinod. Di ka ni, wani ni mo gipa-franchise ning imong mga klase sa kanini ang proyekto mo. Di ka ni sagupon ni Presidente Bongbong Marcos kining imong pamagi kining sana bayanihan. I think this is already Sir Bob, no. I think there is already a call for the president na kining bayanihan yun, no. Mo kining yaning nanis iyang statement, Sir Bob. Kining bayanihan no. Institutionalized. Nga ipadayon kining bayanihan, Sir Bob, kay sa panahon sa iyang amahan mo naman ay nakuan nga kanang bayanihan spirit kit. No, mo na nga padayon sa atong kalawrong presidente ang kining bayanihan, which atong nasugdan karon, Sir Bob, which ubay-ubay na makapatigarbo ta, Sir Bob, nga daghan ng nahimo na to nga mga bayanihan nga dagko kaayo. That's right. Na makaingon ta nga dili katuhuan because it's cost million of pesos, but still you can imagine that 2 million pesos, Sir Bob, that only for the labor, and I mean that's only for the materials, excluding the labor, Sir Bob. How much more if you include the labor? So dako gid, Sir Bob. So we are very thankful because the spirit of bayanihan and the camaraderie sa mga lumulupyo bitaw, Sir Bob. Nindot kay bitaw nga ang tanan you involve the
the community, Sir Bob, porting nindutan na ang closeness sa atong relationship because of this. This is mo na gingon, Sir Bob, handumanan nga dili makalimtan sa katawhan. That's right. Mayor Chan, salamat sa time ug sa higayon nga imong gihatag namo nga ma-interview ka namo di sa atong programa sa Karambula. Salamat sa Sir Bob and Sir Jan. Salamat kayo sa oras kay Diatag. Wala problema. Anytime, please call me. Unya, if you have time, Sir Bob and Sir Jan, hopefully, mag-schedule nata if karong Sunday maato ta sa balay ni Sir Jan dito sa Puwak na iyang result. Di na tama ka, ano tayo to? Di na ko na magkalapok. Yan ang mataliksikan. At least baka lisod man na kay sila na ilang, Sir Bob. O hindi ni mo kining siminto, Sir Bob. Tuo jugo ni Sir Bob. Kining siminto, imo ning yung siminto. O dili ni mo na padukuan ug manok Bisaya nga puti. Ayay. Mabuak, dali mabuak. Ayay. Kala ito mga manok. Kinanglan, mangita kag manok ka puting Bisaya nga imong padukuan ang kasada. Sabi na imong tukaran para dili mabuak dayon. O hindi mo ka na spray hag puti. Mayor. Unya butangan nimo nagkapayas kumong gayan. Ikaw kabayo sa bayo. Okay kayo na, Sir Bob. Ura-ura magsugod ang pagsubo dito ano namang proyekto niya. Kanang mahuman kag kanta sa imong simbahan, di ko Ba, nagkaibaw ganis Mayor na. Kita lang sa merkado kung kisa ni. Ay, ulima. Kadako ning kanindotan niya. At least, Sir Bob, ikaw karon na ka nakibaw nga naa si bayad dito. Ngayon gibutang. Nagkataon sa Pardebal siguro? Oh. Karon ako nakaibaw nga panindot na din imong karsada pero ikaw wa ka kaibaw nga si partner diyan na de payag dito napita. By accident lang mao lagi na. Makita na to. Kaysa to ako ko tinanay lang, Sir Bob, ako natuda mo ko ning Sir Jan nga pagdagan man ni Sir Balay nga nasa Balay Isla, nasa Balay Kustok. Santa Maria. Ha? Santa Maria, damod. Bilib ko. Ikaw, Sir Bob, wa ka magduda nganong dagan sa balay nga unsay hinungdan nga lain-lain kag balay-lain barangay. Hapit na Mayor. Segregate mo naman yan. Segregate. Ang Ilahi. imo kung ikaw usar gid imong asawa, usar gid imong balay. Ang papalit mo. Wala for Si away ni Mayor. security purposes. Mayor Chan, thank you so much and good morning, Mayor. Salamat, morning. Lagi kumidyahan nino ka. Laugaw. Ay, nako. Wow, ang iliga no? 1.6 kilometers. So, Kataas ba na ang stretch? ang entrada na siya katong subdivision niya in between Kilits, Villas, Magallanes. Yeah, So- Pacific William. Ako siya na. Kana ka sa Limbangon ba? Yeah. Okay. So, ang nakanindot magod anak pa na dyan, kanabitang bayanihan, makasabot gani ang tanan o kung sa intention ni maong programa o kini nga proyekto ha. Kuan kayo hanoy kayo ang pagpatuman og proyekto sama na lima ka usa ka lapda ang kuan kanana ang pagsiminto anang 6 yang kana thickness niya. dili ang kanang gilapdon Mga kuha mo to 6 meters ang gingon. na para gud 6 meters. kinsa man nang yuta diha nga agiagian na Kuha na siya i-flatten na siya, road right of way na siya. nya Pero wala pa siya masemento, rough road siya. rough road nya karon tungod na ng bayanihan nila ni Ahong Manang ma-half-side ang pagsuod kay grabe na kalibaong siya. di na basta kanang imong gingon 6 meter ka lapad gud na pa diyan masudlan nagdamtsak 6 meters. 6 meters di ba Pero mas lapad-lapad pa ang gi-flatten diya nga area. Pero ang ilang semento 6 nya meters. kanang mga yuta kinsa may tagian na private- Para siya mga private kanang ang original na katubang pilot sa PAL niya ilan ang gi-develop niya nagkuhan sila road right of way. So access na siya sa mga kuhan mo sumoy. so ang tanan makagamit daw niya na kay access road naman Yes niya. Doon na kay plano nga ilahos na dito sa lain na po nga karsada sa Tumoy. giga no Lagbas. mo nay klase sa mga proyekto nga aksyon agad ba di na ako amang ko magtuo nga ako di isa kumuto nga kanang lugar diha why mga namuyo nga dunay lain-lain political affiliation di ba Lain-lain na. naay kang Radasa naay kang Ahong naay kang lain-lain na diha Kanang nay kuan diya kanang paso sa Kangradasa ginasaw ng kuan urban poor kuan leader.
Karon murag copyright pud sila idol noon sa gilang kuan. Oy, Extent nakakita man gyud sila unsay mamahimong sangputanan, unsay mahimong resultado unya ana, di ba? Nitabang man sila ng aspect nga masiminto pero Tabang po sila libor. libor. Ika, no? Kato, sakto to yung giingon pa diyan nga kung ibutang ta karon magastog 2 million. Unya, how much more kung dili libre ang libor kay libre man din ang libor ana. Ang mga urban poor residents may magtabang-tabang. Ikaw kay magian mo ka dito di apil sa ganpos. Pero itong pala. alas 9:17 na. Ubalik ang karambula human sa mga painundong uban gyapon ninyo mga karambulista. Babalasarte. John Pat. Gikan sa Mantikay, Mandawi City, nagsipya sa gikuskon nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network, DDDYKC. Ang inyong Radio Ronda. Live to the world. Pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC 675, ang inyong Radio Ronda.